Super behave ang baby na. Mga cutter me, guys. Dayon, maligo na dayon me, guys. Using this one. Okay. Hello everyone. Baby just woke up. Ikas. Babe, kaya ni siya mang nail cutter, guys. Dali lang, hapit na. Isa. Maihipit ka, matagak ka. Hapit-hapit na, gamay na lang kulang. Wala na ganahi. Isa na lang, di. Duha na lang di ay. Dali lang, oh. Yehey! Sana lang. Yehey! Uy! Yehey! Mana? Samad ka. Isa na lang, isa. Thank you, guys. Hi, camera. I don't know. Hi, guys. Welcome to our channel. So, we're here at rooftop. Nasa baba pa kami pero papunta kaming rooftop. And Daddy is checking the place if it's really good for the kids. We will show you there. Hello, Rema Bell! Let's go! Okay ba? Oh. Yan na daw, Kuan. Patay na galing. Si Kuan. Bayaras. Wala na ba siya makakanap na? Kita siya? Dili siya kita. Sumbang nyo lang. Ay, Ako ang estudyante dati. asa ka? Ah, dire. Kumusta? No? Ati, oh. Wala mi din naagang. Awaman mo, dira ka? Sa taas mi. Dugay na ka din ha? Welcome sa among vlog! Dugay na ka? Dini! 3 days pa. No! Free daw si Ethan. Ha? Kuan, na sila'y Itolican. Okay. Let's go! Hi, ati. Ay! Amo ang ikaupat nga baby, ati. Ako, adto! Ato tayo ito sa rooftop po. Stoy! Dili mag-i-up dito lang kay basig lusot mo diha. Ay, sa ito! Ilahan eh? Oo, gang. Sige, gang. Ikaw. Magtrabaho pa man ka, no? Ako man ako. Ala. Hindi na isa. Ayaw na dada. Ay, dili na daw! Gutom ka, ayo. We're hungry. I'm hungry. It's already 5, I guess. 5 o'clock in the afternoon. And Hungry! Hungry! Magpaabot pa ta kay 6 pa ang kuan ha. so, mag-order ng daan. Oh, magkuhan na Boss, ta. mama! Dalaon na yung kuan. Let's, wait. Kinakain na yung... Hello, baby! Hello! Let's go outside. She wants to play with the camera. My cell phone. No. Let's go.
Please watch this. Pahiluman na sila. It's up to you. Hangin dahil kayo siya dali. Apa to? Dere? This is the place. Sleepy ka? Where's Sleepy? Are you sleepy? Ouch! Videohin sila dito, okay, nice kayo ang area. So kami. No smoking. Tela ko yan. Rico. Intervlogging. Wait! Kuya. Hi. Hello, Day. Hello, Day. Mamalik pa ba mo? Di na. Dili pa? Right place. Nice. Oh. Dili, oy, pang venue-venue na nila. Naglipo galing ka tan. Bye. So guys, that's it for our vlog for today. Yes. Thank you With for my watching, wife guys. and the kids. Balita. Gracious and come to our Let's go. Ikaw,
did you enjoy? Wala mang kakakaon? Hello, oy. Sugay kaya? Pagkain dyan. Ano na? May bag. Dili ka kita ang zombie. Di ba ang zombie kay dili ka kita? Thank you for watching, guys. Bye-bye. Kami di naman may kita mo. Ako ang pamba. I got go by my hair. This is our bonding. My hair, you look at my hair, guys. Oh no. Wah. Hello. We're home already. Malipay man siya kaya mangikabot ang muhok ko. Manamaragod na oh. Hi, my eye bag is real. Ay ko. Baby, love ni mami. Ay! Na, bilangkad ko. Ala. Buka ka. Ha! Ano sa'yo pangingan? Ha? Agi, kinsa na? Mama, eat, bama, baby. Marsyag korek mo tanong kamera. Kinsa na? See, baby? Rema? Bell. Hi, Rema Bell. Angie, tata, kiki. Angie. Papa ka nang bihis. Ikan sa'yo mong laag, no? Andiyan pa namin si. Andiyan mo yung sabi si. Andiyan. Uy, what are you looking at? Siya. Siya. Ga. Mami, may zigzigzigzga. Pabot nga, saragon ako ang water. Oh, pagkikap daw sa akong tubig, di kung nakapabay sulod na, di. Pila na. Thank you. Pila na ito ko what's hour? Kukuha. First drink. Gusto mo ko itong guwapa dyan kayo ko ba? Intra. Ay, sorry. Sugar. Ang intra, Intra, baby. girl. Sarap. Guba yan now. Lami? Ano din eh? Dila, taas kayo. Kung magkakainom mana. Tisa. Huwag mong gigulitag, maayo. Yan, sa. Sige. Sige na. Sarap. Dala, kit-kit na imo. Wow! Sarap, intra. Wow! Parang butang ko na yun. Oh my God. Sick, agas na. Tama na. Tama na. You like it now? That's it. Oh, Jay. Mandula naman ka. Oh. Hindi siya pang indoor man na camera doon. Kabalo na ka mag-inom. Manang ikuan. Transfer taman ako muna. Ako po binapa ko kaunang dito ba? 34 facts about me. 34 facts. Sus, nagkaroon bitay nga muskit.
Naulay ra gid siya compared sa ako ang ano, di.